Ika-12 nga estasyon, ang kamatayon ni Jesus. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo, O Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Ang salagid ang tanamo, dili na mag-usab kami. Humani ini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na, ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon, giuhaw ako. Dito, may usa ka panaksan nga puno sa suka, ug nagtunlod silag espongha sa suka, ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo, ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human nakatilaw si Jesus sa suka, niingon siya, natapos na. Unya, miduko siya ug namatay. Pamalandong, magampo kita ngadto sa Ginoong Hesukristo, na pinaagi sa iyang maluluyon ug balaan nga kasing-kasing. Madala niya ang tanan ngadto sa iyang kaugalingon. Ug kun iisa ako gikan sa yuta, danihon ko ang tanan nga rika nako mismo. Gikan sa krus, diin kita nakakaplag og kaluwasan. Gidani ni Jesus ang tanan ngadto sa iyang kaugalingon. Gihalad niya ang iyang kinabuhi aron pagdala diha sa iyang kaugalingon sa tanang mga kalag. Karon tua na siya sa langit, nagapakita sa iyang mga samad ngadto sa iyang langitnong amahan. Ug ang matag kalag nga maluwas pinaagi sa iyang gahom, pinaagi sa iyang dugo, may iyang himaya o kadaugan. Buot siya nga muhimo og usa ka piniling panon nga maluwas pinaagi sa iyang dugo o pinaagi sa iyang krus. Ang tunhayng gingharian nga iyang ipakita sa amahan, ingon nga iyang ganti og himaya. Pag-ampo. Ginoong Hesukristo, diha sa krus nagpakamatay ka, o giula mo ang imong dugo aron kami mabuhi ug takos nga mahigugma. Sa katapusang panihapon, mikuha ka og pan ug bino. Isip timaan sa paghatag mo sa imong kaugalingon nga among kalanon ug ilimnon. Ug gitudluan mo kami sa paghigugma ug pag-alagad sama sa imong gibuhat. Pakiguban ka namo ug tabangi kami, pagsaksi kanimo aron mahimo kaming angayan sa pag-ambit sa imong pagkabanhaw. Kay ikaw ang among Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, inunong aluwas sa kami sa mga dautan. Amen. Paghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa amahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo, paingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Ang ika-13 nga estasyon, ang paglubong kang Jesus. Nagasimba og nagadayeg kami kanimo, O Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Si Hesukristo dito sa Kalbaryo, aron nga kami Sa pagkasawomsong na, niabot ang usa ka dato nga taga Arimatea, nga ginganlan og Jose, usa ka tinun-an ni Jesus.
Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Busa, gikuha kini ni Jose ug giputos niya sa usa ka bag-ong habol nga lino. Ug gipahimutang niya sa iyang kaugalingong lubnganan. Nga bag-o pa lamang niyang gilungag diha sa usa ka bato. Unya, giligid niya ang usa ka dakong bato aron pagsira sa bultahan sa lubnganan. Ug milakaw siya. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria naglingkod didto nga nagtan-aw atbang sa lubnganan. Pamalandong. Tan-awa ang gugma sa Ginoo. Ang iyang gugma alang kanato. Kinahanglan mahigugma kita sa atong langit nung Amahan, sama sa paghigugma nga gipakita ni Hesukristo. Angayan kitang mahigugma sama sa paghigugma ni Kristo sa atong isigkatawo, bisan hangtod gayud sa paghalad sa iyang kinabuhi alang kaniya. Dunay usa ka matang sa gugma nga naglangkob sa pagpuyo diha sa grasya. Nagatubo kini hangtod nga maabot ang hingpit nga pagkahiusa kang Jesus. Pagampo. Makagagahom og way kinutubang Dios, ang imong bugtong anak mikunsad ngadto sa mga minatay ug nabanhaw sa himaya. Sa imong kaayo banhawa kaming imong mga katawhan nga gilubong uban ni Kristo diha sa bunyag, aron mahiusa uban kaniya diha sa kinabuhing way katapusan sa langit. Kaniya nga nagpuyo ug naghari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoan luwasa kami sa mga dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, naingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Jesus, maluoy ka kanamo, pasaylo. Ika-14 estasyon, ang pagkabanhaw ni Jesus. Nagasimba ug nagadaig kami kanimo o Kristo, kay tungod sa imong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Tapos sa adlaw nga igpapahulay, sa pagbanag-banag na sa buntag sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya, dihay kusog nga linog. Ug usa ka anghel sa Ginoo mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang bisti. Nangurog ang gwardiya tungod sa hilabihang kahadlok ug nahimong daw mga patay. Unya, ang anghel miingon sa mga babae, ayaw kamo kahadlok. Nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi. Nabanhaw siya, sumala gayud sa iyang giingon. Umari kamo ug tan-awa ang dapit naggilubngan ug unya adtua dayon og sultihi ang iyang mga tinun-an. Nga nabanhaw siya, ug karon nag-una siya ninyo sa Galilea. Ikahibalag ninyo siya didto. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Busa, midali sila pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok, apan nangalipay.
ug nagdagan sila aron sa pagbalita sa iyang mga tinun-an. Pamalandong. Mamalandong kita kang Jesus nga nabanhaw nga Kristo. Aniya ang atong kinabuhi. Sama kang Jesus ang Dios nung magtutudlo, naglakaw kita. Latas sa daghang mga pag-antos ug mga pagsulay. Aron mudangat sa himaya. Dili ba di ay kinahanglan man nga si Jesus moantos ug pinaagi sa iyang pag-antos musulod ngadto sa himaya. Ang dalan padulong sa langit sama sa dalan sa Kalbaryo. Diin didto namatay si Jesus. Apan nibangon siya ug migula gikan sa iyang lubnganan nga mahimayaon diha sa iyang pagkabanhaw. Pagambo. Dios sa kinabuhi ug gugma. Nalipay kami aron karon tungod kay si Jesus na banhaw ug nagsugod siya pagbanhaw kanamo diha sa pagbunyag. Padayon na dinhi kanamo ang buhat sa pagkabanhaw. Ihatag kanamo ang kalipay ug gugma samtang nag-alagad kami kanimo ug sa usag-usa kanamo. Itugot nga ang imong espiritu maghimo kanamong gawasnon sa pagdalag paglaom ug hustisya ngadto sa tanan nga naa sa among palibot. Hangtod nga banhawon mo kami aron makaambit sa imong way katapusang kalipay. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus, ang among nabanhaw nga Ginoo. Kinsa nagapuyo uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hantod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan. Mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta paingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwas sa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa amo ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, paingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigang walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay